The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Take note of this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Now, before we start, pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, the next few moments are devoted to silent prayer. Magampo kita sa hilom, agi og pagsusi sa tag sa nato kakaugalingon. Kundo na pa kita mga sala nga gihambin, ato kining hinganlan kay gimanduan kita sa Dios, kitang mga magtutuo. Nga ato kining hinganlan, ato kining admitihan, ato kining ikumpisal nga ato sa tubangan sa Dios nga mahan. Kay matud pa sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, mapunan ka na sa Espiritu Santo, ka na sa kay pakikambitay sa Dios, busa andam na sa bikaw sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sa panalang kanimo, higala, nga wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo diya sa mong kinabuhi, giawhag ka, gidapit ka. Sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manuluwas, aron ikaw maluwas o ikaw makasalmot, makapil usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Busa, magampo ta karon sa hilom. Magampo ta. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful, Father, that through your grace, you brought us this time in this Bible study again to take in your precious word, which is our only shield that we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. Nagaampo kami, O Diyos,
nga imo kaming hatagan niya ng concentration through the feeling of the Holy Spirit. Hagita kami, motivate us to the things that you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga suki, mga igsuon ni Kristo, o mga higala nga nagasalmot ni atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube, ubos ni atong ministry. Nagapasalamat kita unas tanan sa Dios sa iyang lugway sa atong kinabuhi. Giatagan pa kita og dugang pang pagpadayon sa atong kinabuhi nining kalibutan na gumikan sa iyang plano. Ang Dios may plano sa atong kinabuhi. So we are here once again in good health. We are alert with a clear mind, sanag ng atong pangisip, buhi pa kita, nagaginhawa pa kita, tungod lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios. Dili kita angayan nini, dili kita takos nini, apan nagapadayon ang lihok sa grasya nganhi kanato. Karon nato ipadayon ang atong gibiyaan nga pagtuon. Aniya magita sa tunanan nga giuluhan o the doctrine of a Christian's place in time. Niining atong panahon karon. Busa atong labason sa mga atong panumduman niya, atong gitunan o gibiyaan. Right after a person believes in Christ, human gyud niya dawatas Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas. Siya naluwas o mao kaniyang nagpanghitabo sa iyang kinabuhi. Siya gisuluban o kinabuhing wala na katapusan. Siya impute, mao kaniyang in English nga pulong impute, gisuluban kita walang uban ila kining gihuban nga gipasanginlan murag dili kayo duol-duol ka ng maong kahulugan. Well, anyway, that person who just believed in Christ was imputed God's perfect righteousness, hingpit nga pagkamatarong. He was forgiven and cleansed of the unpardonable sin. Gipapas na kadtong sala nga dili mapasaylo. Iyang ngalan suwat na dito sa Lamb's Book of Life. Dili na ka na mapanas, di na ka na mapa gawas panini. He immediately became a member of the royal family of God. Harianong panimalay sa Dios. Misugod siya sa pagkinabuhi, sa usa ka kinabuhi nga may katuyuan, may kahulugan, and with definition. And then he becomes a potential winner in life and in the life hereafter. He becomes a recipient. Nagadawat siya sa spiritual gift nga gihatag sa Dios Espiritu Santo. He becomes a recipient sa kapatan ka mga butang nga gihatag sa Dios at the point of salvation. He is called a saint. Balaan na siya. He is called a believer. Magtotoo, Kristohanon. He becomes a citizen of heaven. Nahimo na siyang lungsuranon. Tagalangit na siya. Kana sumala sa Pilipos 3:20. Okay? He becomes a citizen of heaven. And then he becomes a member of the called out ones, ecclesia, the church. Naisod na siya sa katuigan sa simbahan. Og he becomes complete in Christ. Nahimo siyang hingpit, completely secure. Mao kaniyang panghitabo kaniya. Niadtong higayon nga ingidawat si Ginoong Jesucristo ingon nga iyang personal nga manluluwas. Og human niya buhat katong pagdawat niya kang Ginoong Jesucristo. Nagasunod na usab siya sa mando sa ikaduha nga hugna sa plano sa Dios. Unsay una? Kaluwasan. Nagkaroon luwas naman siya,
Then, mo sibog na siya nga to si kaduha. Ang phase 2, kaya phase 1 man ang kaluwasan. Karon mo to siya sa phase 2, in fact, na siya sa phase 2, o mao ka ng pagsunod niya sa mando sa 2 Peter 3:18 nga sulti sa pagingon, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. But how? Saan man kaniniya? Pag-grow by studying the Word of God on a daily basis. Matagal. Okay? Ato naman yung isgutan na panbalik-balik ko na ito kinikay. Ana man kinilagi sa mando sa Dios, pulong sa Dios. Nga kung ikaw buot nga you want to function the right way as a Christian, then mao kini ang mando sa Dios nga atong pagasundon. Okay? So now, sibo kita sunahan. Here are things that every believer anticipates while he is still in phase 2, life. Kaya mao man kini atong giduputan, mao kini ang doktrina sa unsa of a Christian's place in time. Now, mao kini mga butang nga iyang gi-anticipate samtang niya pa siya sa phase 2. No more condemnation. Wa na'y paghukom. Roma 8:1. Wa na'y paghukom dinhi sa phase dito sa phase 1, sa phase 2 o sa phase 3. In other words, sa tanan haros ang tulo kahugna sa plano sa Dios. Wala na siya atubangon nga paghukom. No more condemnation. Unya gawas pa niya na muadto na siya sa eternidad uban sa Dios, absent from the body, face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8 didto sa phase 3 na kini. Unya wa na didto'y kasakit, wa na'y kaguol, wa na'y luha, wa na'y pag-antos, wala na'y kamatayon. Tungod kay ang karaang mga butang nangagina. Because the old things are passed away. Revelation 21:4 dito sa phase 3 kini. Unya, unsa pa? That believer anticipates a new home in heaven. Bagong puloy-anan dito sa langit. John 14:1-6 diha sa phase 3 na kini. Unya, he anticipates an eternal inheritance. Dayo na nga unsa panulundon. Unya, anak kini makita sa 1 Pedro 1:4-8. Dito na sa phase 3 kini. That believer knows he has a better recognition of eternal life. Musamot na siya kasanag pagyud, pagkaklaro gyud ang iyang pag-ila sa kinabuhing dayon. John 20:31 in phase 1 and phase 2 kini. So, samtang niya pakita din sa in time, then that believer, as he continues to grow in the Word of God, he will know that he is going to have a better recognition of eternal life. Unya gawas panini, he is waiting for resurrection body. Nagahuwat na siya sa lawas nga binanhaw. John 11:25, 1 Corinthians 15:51-57, 1 John 3:1-2, Philippians 3:21, o uban pang mga passages. Now, ang mando sa Dios alang sa matag Kristohanon, anha nato mabasa diya sa Colosas 2:6, which says, "As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him." Now, every believer's guide in his new spiritual life, mao kini, the following: the Lord Jesus Christ is the believer's best friend, a faithful friend. Matinud-anon gyud siya nga higala. The Lord Jesus Christ is the unique person in the universe. Kana
nalangkob ka na sa hypostatic union, God and man at the same time. Okay? Now, niya pa, the Lord Jesus Christ is the only genuine celebrity who never fades. Dili siya maunsa. Dili siya He will never fade. He is the only genuine celebrity. He is always thinking about you, magtotoo, and always wants what is best for you. Unsay labing maayo alang kanimo. He considered you. The Lord Jesus Christ considered you so important that He sacrificed Himself for you. He created the universe and controls it now. Siya ang nagabuhat sa universo o siya ang nagadumala niini karon. Nothing in this universe happens. Why may tabo din sa universo unless Jesus Christ allows it to happen. Iyang tugutan kini nga may tabo. Ana siya kanunay diha sa imong kiliran. He is always by your side. He gives you His strength and power. Naghatag siya sa iyang kusog o gahom. He comforts you. Alibyo kanimo. Nagahatag kanimo comfort. Wa siya ay sinugdanan, wa pod siya ay unsa katapusan. He is the Alpha and the Omega. Siya ang modelo sa pagkamapaubsanon. The model of humility. Siya ang bayani sa matag usa ka magtotoo. He is every believer's hero. He used the same doctrine God has given you. Si Ginoong Jesucristo may gamit sa samang mga pagtulunan o samang doktrina nga gihatag sa Dios kanimo. He is the one who controls history. Siya ang nagagunit, nagadumala sa kasaysayan. O ang matag Kristohanon, matag usa ka natong mga Kristohanon is we are eternally in union with Christ. Nadugtong na kita ngadto kan Ginoong Jesucristo hangtod na kana sa kahangturan. So, mo to atong gisgutan nga last time that we said nga okay, magpadayon kita no sa atong hilisgutan dinhi. Now, aniya pagyud ang mga dugang nga mga punto. Here are some points that need to be emphasized ngadto sa dili magtotoo. Alang kanimo igsuon nga nagapaminaw nini atong Bible study karon nga wa pay Kristo diha sa imong kinabuhi. Mo kini ang mga punto nga gikinahanglan imo kining timan-an. God does not wish anyone to perish. Dili buot ang Dios nga naay malaglag. In fact, ang Dios buot nga ang tanan unta maluwas. 2 Peter 3:9. God wills that all will be saved. Tanan maluwas. 1 Timothy 2:4. Nahimo kitang mga anak sa Dios pinagi sa pagtuo diha kang Ginoong Jesucristo. Maura ka na ang Yahweh. It is as simple as that. Once you believe, you put your faith on the Lord Jesus Christ, then you immediately become a son of God, a child of God. Tungod sa iyong pagtuo. Nakanas Galatia 3:26. Ang Dios miluwas kanato tungod sa iyang kaluoy dili kay sa atong mga binuhatan ngay mayon tag righteous deeds dili. Unsa gisulti sa Episo 2:8-9. We have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works. Dili sa mga binuhatan. Not of works, lest any man or anyone should boast. Huwag makapasigarbo. Now, usap ka na sa Titus 3:5. Titus 3:5. God saved us because of His mercy, not of our righteous deeds. Onya, Acts 16:31.
ang popular kayo nga verse alang sa kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Unya na pagyud sa Mateo 7:13 o 14. Unsay gisulti diya? Wide and easy is the gate that leads to destruction. Daghan ang and many are entering into it. Okay? Nabihang lapara o sayuna kining ganghaan nga padung ngadto sa unsa kalaglagan ug daghan lang nagasuod dinhi. But the gate is narrow and the way is hard. Hagipot gamay lisod that leads to life. Only few are entering it. Only few are entering into it. Gamay ra. Mateo 7:13-14. The right to become children of God, John 1:12. He who truly seeks me shall find me, Jeremiah 29:13. He who believes in the Son has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. John 3:36. Now, ang pagtuo nga si Kristo namatay dito sa krus, kini kasaysayan lamang. Di ba? Kaya hintuo man lang nga si Kristo namatay dito sa krus. But believing that Christ died for you at the cross. Pagtuo nga ikaw nga si Kristo namatay alang sa imo mga sala, alang kanimo dito sa krus mo kanay kaluwasan. I repeat, believing that Christ died at the cross is history. But believing that Christ died for you on the cross is salvation. We only pass this world once. Kasara ba kita? Muagi ni ining kalibutan. We should so live as if it is our last. And also, we should so live in the light of eternity. So, mao kini ang mga punto dinhi nga gikinahanglan atong matngunan og batayan. 1 Corinthians 15:22 nagaingon, for as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. So, we either encounter with Christ as Savior or Judge. Papilion ta. Buot ka ba nga mo atubang kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas or maghuhukom? Attitude towards Christ determines one's future in eternity. Salvation is only through faith alone in Christ alone. Only God needs a faith as small as a mustard seed, which later on can move mountains. Imo kining hibalag sa daghang mga pagtulunan sa doktrina. Ang Dios nanginahanglan lamang sa pagtuo ingon kagamay sa liso sa mustasa nga later on kini maka move mountains. Ambot pasabot ni dili kay ang mga mountain gyud mulihok kun dili ang mga mountains of problems or unsay imong atubangon sa kinabuhi. This can move, this can solve. Mo na ang pasabot. Kaya imagine, God is providing every believer 10 problem-solving devices na mga paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran. Giandam na kinigi tagana na kini sa Dios sa kaniyang tungwa pang tanan. Unya, wa man lang kini baliha sa kadaghanang mga Kristiyanon. Na po unsa paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Ug ato kining ato kining tun-an yun, susihon pagayo as we go along sa atong pagtuon. Now, John 10:28 says,
and I give eternal life to them, and they shall never perish, and no one shall snatch them out of my hand. Romans 8:38 to 30 to 39. For I am convinced that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Romans 8:38 to 39. Now, ingon nga usa ka bag-ong magtotoo, ikaw gipainomduman diha sa 2 Corintios 5:17 nga kanayon, therefore, if any man is in Christ, he is a new creature. Bag-o kadang binuhat. The old things are passed away. Behold, new things have come. Now, doon ay duha ka klaseng mga magtotoo nining kalibutan na. Kini, agi-usap kini review. Ang una nining hugpong o matang sa mga magtotoo are great believers who profit from their failures, whom we call winner believers. Mga bantugang mga magtotoo nga nakakaton gikan sa ilang mga kapakyasan, og kini atong gitawag og mga mananaog nga mga magtotoo, winner believers. Ug ang ikaduha nga matang sa mga magtotoo, mao kadtong mga magtotoo who are buried from their failures. Murag lubong sila sa ilang mga kapakyasan, ug kini gitawag og mga loser believers, mga pildiro nga mga magtotoo. Pili, papiliun ta sa Dios. Buot ba kita nga mahimong mananaog ng mga magtotoo o mga pildiro ng mga magtotoo? It's a matter of choice. See? Giyatagan tag kagawasan sa Diyos. Makapili ta. Gihatagan kita niya ng volition ka o lingong kabubuton. Pagamit ka na sa Diyos. Kaya iya man ang hinatag. So pagamiton ta niya na for or against. Kung naibaw na ka, the moment you use that volition to make a negative volition, negative decision mo yung kag dili ko gusto, okay? Naibaw po ka sa resulta. Negatibo po ang resulta. Kung mo yung kag oo, mudawat ko, then positibo po ang resulta. You see? Every decision that we make in life, kita ragyod ang unsa answerable, responsible, and accountable. Kita ra. Dili itong ubang tao, iway labot sila. Dili ka ni imong ginikanan, dili imong mga igsuon, dili. Mga suod ni mong higala, dili. Ikaw. I'm talking to you as you. Ikaw mismo. Ikaw mohimo og desisyon. So if you want to be a winner believer, go ahead. Padayon sa pagtuman sa mga mando sa Dios. Apan kung buot kang mahimong pildiro, go ahead. Imo po ng desisyon. Mao na gingos mga katigwangan og mao na pagbuot niya o tinuyuan sa buot. That's the right term. Di ko kalimot niya na nga akong inahan mo yung siya. Tinuyuan sa imong kabubuton. Tinuyuan sa imong buot. Okay? Padayon ta. Ang mga bantugang mga magtotoo, great or winner believers, dili ni sila mo lingi sa likod, never look back to their past failures. Di na. Kalimtan na to nila. Ihiblo ni si David, si Abraham, si Jose, David, Abraham, and Joseph. You see, ang Diyos hingpit. Ang iyang plano hingpit. Osto? His declared will, ang gibutyag niyang kabubuton, is that all should know what His plan is for them. Especially for you.
Ikaw nga nagpaminaw niini karon nga atong pagtuon sa doktrina. You might ask, in what way? Well, by studying God's Word. Mao na. But why studying God's Word? Answer, because His perfect plan for you is only found in the Word of God. That's why. Dihara. Di ni mo ni kaplagan sa bisag unsa university, mga kolehiyo, mga eskwelahan. Dili gani sa imong kinaadman, dili. It is your unsa knowledge of Bible doctrine. Knowledge. Marigingon sa pastor na kung higala mo siya, vitamin K. Knowledge of the Word of God. Kahibalo. Unya kini kahibalo mo develop into kaalam. Because His perfect plan, balikon ko. Ang hingpit nga plano sa Dios alang kanimo, anha lang makaplagi nimo diya sa iyang pulong. Mauna nga magtuon ta sa iyang pulong. You see, if man does not know God's will because he may say, no, I don't care, then God is never frustrated. Dili in taon maapektahan ang Diyos niya na. Kung mayroon ka, bahala na. In fact, God is still glorified because He is just performing His essence. Kasabot ka? Now, ang hero o bayani sa usa ka magtotoo mao si Ginoong Hesukristo. Siya migamit sa sama nga mga doktrina nga gihatag sa Dios alang kanimo igsuong magtotoo. God wants you to be a hero. Buot ang Dios nga ikaw mahimong bayani. Sabta ka na. Long before you were born, so wa ka pa mataon nining kalibutan na. Long before, kaniang tungwa pa ang tanan. God got everything ready for you. Giandaman ka na sa Dios. Gitagan-an ka na sa Dios. He put every events, every person in place. God provides all the Bible doctrine you will need and makes it easy for you to get doctrine. Kini, usa kini, katinubdan, one of the sources nga gihatag sa Dios kanimo. Nawa ta magpasigarbo, dili watay labot, watay angay ka pasigarbo. Kini grasyang tanan. Iandam kini sa Dios tanan. Wa magkoy katakos mo dala niining pag tudlo niini. Wa koy katakos. Kini tanan grasya ang nagalihok. Igo ra kita unsa midawat sa gitagana giandam gihatag sa Dios alang kanato. Akong balikon, God put every events, every person in place. Ang Dios nagahatag sa tanan nga mga pagtulunan sa Biblia nga imong gikinahanglan ug iya kining gihimong sayon alang kanimo to get doctrine. Everything in God's plan for you is perfect. Hingpit. He cannot forget anything. He cannot make a mistake. Ayaw gyud na kalimti. Dili masayop ang Dios. Kung masayop ang Dios, di na siya Dios. Gusto? Dios man siya, hingpit man siya, dili gyud siya masayop. He cannot forget anything. He is not sleeping, wa siya matulog, because He does not need to. Wa siya manginahanglan. He is wide awake all the time. Kung balikon, God is perfect. Hingpit ang Dios. So, kung buot kang mahimong usa ka bayani, I guess you do. And can you afford to miss a single thing God has for you? Makaako ka ba? Well, that's your choice. Use your volition again. Now, nialaing pangutan na alang kanimo. How well do you know the God of the Bible? Yun sa mangyud nimo. Nakailan na bagyo kag kinsa o unsang Dios? It is an all-important question kini. Because the better we know God, the better we will know ourselves. Gusto?
The more we know more about God, the more we will know more about ourselves. Besides, we will also experience great joy and grow up spiritually. To see God's holiness, ang pagkakita nato sa pagkabalaan sa Diyos, is to see our own sinfulness. Mao kana ang paagi. Aron makita nato ang atong kaugalingong pagkadakong makasasa is to see God's holiness. To see God's goodness is to know the wonder of His grace and the depth of His love for us. Unsa gyud kalawma ang iyang gugma alang kanato. To see His majesty is to give Him the honor and praise of which He is worthy. Nga siya takos sa atong tamod kaniya. Honor and praise. Paghimaya kaniya. The question then is, do you know God? Atong pangutanon tong kaugalingon. How suod na nimo ang Dios kung nakaila ka man kaniya? Do you know Him better than you did a year ago? Nga bago ka pang naluwas? If you are a believer in Christ, kung ikaw usa ka magtuto, ang imong tubag kinahanglan should be yes. The way to know God better, ang paagi sa pag-ilag dugang pa bahin sa Dios, is through studying and learning His Word. Mo ginikanunay na itong emphasize din. Unsa gayud kamay nung danon ng pagtuon sa pulong sa Diyos. Adlaw-adlaw mangutang kaon po kalanon para sa atong lawas, di ba? Na mao po na atong kalag. Unsaon man pagkalig-on sa atong kalag, kundi na ito pakanon sa iyang pulong. Mateo 4:4. Ang tao dili mabuhi pinagis tinapay lamang kun dili sa unsa matagpulong nga mugula sa baba sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. So the way to know God better is through studying and learning His Word. Mao ni gitawag na to spiritual momentum. Now ato ra gud ning ipaklaro kanimo usab kining momentum, spiritual momentum kining atong pagpadayon. Okay? Spiritual momentum. Atong kuhaon ka ng pulong nga momentum. Ano sa may but pasabot? Momentum. Ato ning ihimplo, atong ihog kini sa atong mga adlaw-adlawng kalihukan. Okay? Pananglitan ikaw, kanunay man ni natong ihimplo. Kining kasagaran ninyo nagpaminaw ning atong pagtuon, makamao mo drive, okay? Magka-drive ka man tingali, igala. Ikaw nga mag-drive pananglitan na ay mga kalsada nga tungason sama sa mga kalsada diya sa San Francisco. Okay? Kung naka-drive ka na dito sa San Francisco, makita nimo ang ilang mga kadalanan nga tungason, tungas, tugbong naman, tungas naman. Okay? Nga, dagan pa mga one way. Mabitaw na nga. Inigtungas na nimo, mag-drive ka, inigtungas na nimo. Unsa may paagi nga ikaw unsa makalahutay, makaambot ka dito tumoy dito kinatasan. Hindi ra ba kay ang tong mga tungason diya sa mga kadalanan sa San Francisco? Tungason gyud. Okay? Uban diyang daan nga labihang tuktuka. I think kasabot ka kung sabot pasabot tuktok kayo. Tungason gyud. Nga sa una pa na kong drive diha, pag tungas na, ikuyawan mig basi mo ambog na yung atras kuyaw. So di ka suhito. So
diha musod ang pulong momentum. Okay? Sabta ni pagayo. Ang momentum mao ang pag-unsa, buylo. Pagbuylo ba? Imong buyluhan, imong sampak ang imong gasolinador o imong aron makatungas ka, makakabot yugas kinatasan. That is momentum. Buylo. Maupod sa kinabuhing Kristohanon. Ikinahanglan ng imong pagbuylo nga ikaw makakabot sa imong tungason. Kahit kinabuhing Kristohanon, tungason ra ba? Gusto? It's a struggle. Nga kung wa Espiritu Santo nga mga control kanimo, mga dumala kanimo, di ka magsilbi. Mao ni, kada tuon na tos pulong sa Dios, ang Espiritu Santo gyud mo starring. Kaya kung wa siya, he's out of the picture, way may tabo. Mahug lang na tanang mga tinawhanon nga dili acceptable sa Dios. You see, dili ingon-ingon ang magtuon sa pulong sa Dios. Dili kay mura ni academic pagtuon, dili. Kinahanglan kini sa paagi nga giandam o gilatid sa pulong sa Dios. Mao ning spiritual momentum gikinahanglan nato ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon, nga kita makabuylo sa atong kinabuhing Kristohanon niining atong panahon sa phase 2. This is the doctrine of a Christian's place and time. Kinahanglan nga ikaw makakatuon yan ng mga butanga, ining mga butanga atong gitunan. Grasya kini akong balikon. O hinuktukan na to kini. Let us ponder upon these things nga gikinahanglan nato ang atong spiritual momentum. Pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mao bitaw nang ang naya atong hugpong sa mga magtutuo dito sa LA. Taod-taod nantang naga-handle niya to na sod pa pila na katuig from 1992 to 2004. Amo kining gihimuag daghang mga inunta acronym o mga initials o mga kombinasyon sa mga pulong. Amo kining gamit nga slogan SLA. SLA. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Pagtuon, pagkaton ug paggamit. Adlaw-adlaw, matagutlo, moment by moment. Kay kining Kristohanong pagkinabuhi, dili lang ki weekly. It is a moment by moment life. Kasabot ka. Di man kini igsuong magtotoo. This is a moment by moment life. Kay kining kinabuhing Kristohanon unsa? It is a supernatural way of life. Kulba hinam kining matang sa pagkinabuhi. Dili ni ingon-ingon nga pagkinabuhi. Supernatural good. Mao na nga kinahanglan tong ibalik. Isil-sil na gyud nato kini. Study, learn, and apply. Study, learn, and apply. Gamit sa pulong sa Dios. Tuon sa pulong sa Dios. So, the way to know God better, therefore, is through studying and learning His Word. As you read and study God's Word with a desire to obey Him, then you will grow up. Diha ka mutubo. Okay? Akong balikon, as you read, as you study, di lamang kay read, kundi pagtuon. Ubos sa usa ka pastor magtutudlo nga naay gasa sa pagtudlo. A pastor who has the gift to teach. Kaya mga pastor, kinahanglan na bitaw na hyphenated, bitaw na pastor magtutudlo. Okay? Pastor nya hyphen magtutudlo. Pastor, teacher. Kaya mauban ka na.
Kaya ang pastor nakatudlo. Mao na nga kung ikaw nangita. Well, every believer has been provided by God his right pastor teacher. Okay? So, kung imo yung pangitaon ka ng imong right pastor teacher, imo makaplagan. Well, trust again, Jeremiah 29:13. Unsay gisulti? Jeremiah chapter 29 verse 13. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Imo makaplagan. Nga kanang pastor magtutudlo nga right pastor nimo, gitagana na nagiandam na sa Dios alang kanimo. Ug makaplagan nimo na kung ikaw you will seek, truly seek. You see? Mao po ng kamaturan. Kung ikaw nagapangita sa kamaturan, imong makaplagan. Kay dili lagi makak ang Dios. Iyang saad ka na. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Na. Kung tinudanay. Naman po yung ubang siksik kung pod. Tinudanay nga pagsik ni mo. Imo makaplagan. Again, balikon ko nga kini tumanon gyud sa Dios kay iyang saad ka na. Unsay atong isulti? Unsay prinsipyo? When God promises a thing, that promise is always what? Guaranteed. Garantisado nga iyang tumanon ka na. God keeps His word. Timani ka na. So, sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, with a desire to obey God, then you will grow up. Makatubo ka na, mag-anam-anam ka na sa pagtubo. Sa imong pagpadayon, sa imong spiritual momentum. On the other hand, if you do not know God, the first step you should make, ang una yun imong buhaton, is to establish a right relationship with Him. Unsaon? You do that by turning in faith to Jesus Christ as your Savior. The facts are very clear. All of us are sinners, as Romans 3:23 states, for all have sinned and come short of the glory of God. Tanan. Why exempted? Itang tanan mga dagkong mga magkasasala. Itang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ang atong mga sala keeps us from a right relationship with God. And we are powerless, wag yun tayo gahom, to do anything about it. Kaya naa sa Episo 2, 8-9, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, is a gift of God, sa Diyos. Not of works, dili sa mga binuhatan, lest anyone should boast. Salvation is a gift that comes to us through Christ. He came to earth to die on the cross and pay the penalty for our sins. Siya ang may bayad sa atong utang sa kasalanan. Kay di ta kabayad, wa tay mahimong ibayad. Kaya magyud ta kabayad. Siya ang mipuli kanato ditong napita kay kita rabaon tagyo ilansang dito sa cross. Si Ginoong Jesucristo mi voluntaryo. Siya ang mipuli sa atong dapit. Now, our responsibility is to trust in Christ. Dawatas Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas right at that instant nga imong nadungog. Kini, karon. Kung karon ka pa nakadungog nini, higala, nga dili magtotoo, dawata si Ginoong Jesucristo. If you do that, kung imong buhaton ka na, you will have taken the first and most important step in knowing God. Mao na ka na. Mao ka na unang latang imong buhaton. Now, human mo dawatas Ginoong Jesucristo, you have just stepped into the protocol plan of God. Ano mang gitawag man nato protocol ng plano sa Dios? Protocol tungod kay naay paagi. Naay paagi sistema sa Dios. Naay paagi ang Dios, naay kalaki ang Dios. Nga di ta
usob niya na. Watay katako sa pag-usob. Watay mahimoy. Unsay yang ipahimutang mao na kana. So that is called protocol plan of God, which we describe as the great adventure. Kaya kinang kinabuhing Kristohanon, adventure na gini, dakong adventure. The protocol plan of God is the best and the highest. Mo'y kinanindutan o kinalabuan. It runs every person's life. And in fact, no one can escape from it. Why makaunsa? Iskapogi kanyan. Ang tanan. Maapiktahan gyud. The nature of God's plan is, aniyang nature, aniyang kinaiya sa protocol nga plano sa Dios. It is a problem identifier. Number 2, it is a problem anticipator. Number 3, it is a problem preventor. Ika-4, it is a problem solver. Okay? Balik ko na ko. Problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Mao kini ang kinaiya sa plano sa Dios. Furthermore, the protocol plan of God is described as a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw ng wrong. Only a right thing done in a right way is right. Kasabot ka? Mao ka na. Ang pag-describe, paghulagway nato niining protocol nga plano sa Dios. Ang usa ka hustong butang buhaton sa sayop nga paagi, sayop. Ang usa ka sayop nga butang buhaton sa hustong paagi, sayop. Ang sayop nga butang buhaton sa sayop nga paagi, sayop ni samot ng sayop. Only a right thing. Ang bugtong hustong butang nga buhaton sa hustong paagi, mao kana ang husto. It's right. That is the description of the protocol plan of God. That is the description ni ining atong gisgutan nga plano sa Dios. So I repeat, the protocol plan of God revolves every individual person's life, both believers and unbelievers. In other words, the plan of God runs every person's life. No one, listen, no one can escape from it. Why makaiskapo? If one wants to, kung naibuot, makaiskapo siya, then he has to get out of this planet that God has made and let him make his own planet, which is impossible for him to do. Kasabot ka? Why makaiskapo nining plano sa Dios? So, ang usa ka dili magtutuo, gawas nun siya sa pagtuo o pagsalikway kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Just as a believer is also free to believe or to reject the Word of God. Did you get the point? I hope you get the picture here. So an unbeliever is free to believe or to reject Christ as Lord and Savior. Just as a believer is also free to believe or to reject the Word of God. That is the reason why mao kanay hinungdan ngano that God chose faith, ang pagtuo, as the only kind of human perception. Kay human perception ra ba ning pagtuo that can appropriate salvation and not empiricism nor rationalism. Tulo mangod ni ka klase human perception. Ang una, empiricism. Ikadua, rationalism. O ang ikatulo, faith. Unsa maning empiricism? Kana bang imong pagtuo, pagsabot, human perception, pinagi sa 5 kaunsa? 5 senses of man. Sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, sense of touch. Okay? Mao kana ang human perception. That is empiricism.
Ang ikaduha mao ang rationalism. Ang imong human perception tawhanong pagpanabot pinaagi sa unsa pagpangatarungan. Imong pagpangatarungan, that is your reasoning. You see? That is rationalism. Wa na gamita sa Dios. Hasta tong empiricism, wa gamita sa ang pagtuo may katulo. Ang pagtuo, the third is faith, which is human perception, yeah, that can appropriate salvation. Maura. And not empiricism nor rationalism. Faith as we know it, ingon sa itong nasayran, is a non-meritorious human perception. Sabot pasabot. Non-meritorious. Di ka maka-angkon nga ikaw may merito. Di bali palangbitan. Nga ikaw ra mo ingon nga, ako ra maying laki kay makainom ko, kaon ko. You see? Every normal person can assimilate sa pagkaon nga solid or liquid. Okay? Every normal. Na why labot kato kintang mga disabled doon sa wa sila labot yan. Ang pasabot, every normal person can drink or eat solid food. Mao na gingon og unsa kanang meritorious. Apan ang pagtuo ay merito. Kaya ang tanan makatuo pod. You see? Apan dili ang tanan mo tuo. You mo na diferensya diha. Ngano mang di man tanan mo tuo. Kaya na may kabubuton lagi. You see? So mo na nga faith is a non-meritorious human perception. Both empiricism and rationalism are meritorious. You see? Faith is non-meritorious because like the process of eating, okay, any normal individual has the ability to appropriate solids and liquids. Abinin mo, ang pagtuo must have its object. Since faith's object is what really counts. Sa kaluwasan, ang tumong sa pagtuo mao lamang si Ginoong Hesukristo. O sa espirituhanong pagtubo pod in spiritual growth, ang tumong sa pagtuo mao pod ang pulong sa Dios. The object of faith is the Word of God. That's why when it comes to the spirituality of a believer, it is the Bible and the Bible only that is the object of faith. Sabtag na pagayo. Dinhi lang una kita mohunong atong ipadayon kini sa sunrigyan sa ugma natong panag-uban o gidapit kagihapon sa pagsubay, pagsunod ning atong daily adlaw-adlaw na kini atong Bible study. Kung buot ka makakat-on pagdugang pagtulunan, nga sarang nimo magamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi, ug sarang nimo magamit ingon nga di pa magtutuo nga nao sa kay makatunan og imong timbang-timbangon. Okay? Hangtod ikaw makasabot gyud, makatuhog na gyud, makaila na gyud unsa kining atong gipangtun-an dinhi. Apan ato kining balikon kining grasya hinatag sa Dios nga way bayad. Ubos kini through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo. Nining among nakatunan nining adlaw. So alang kanimo higala. Ako I will address to you that you bow down your head and your eyes closed. Let us dedicate the closing moments nining atong pagsimba. Kaya atong ang kinigiangkon nga pagsimba to anybody who is here without Christ. Wa pa'y paglaom, wa pa'y kinabuhing dayon. We want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. And every sin that you have ever committed, past, present, and future, kini didto gihanok ngadto kaniya ug siya gihukman.
so that right where you are, right where you sit right now, you can have eternal life. Maangkon mo ang kinabuhing dayon simply by believing in the Lord Jesus Christ. Si Ginoong Jesucristo mipuli sa imong dapit didto sa cross. Siya gihukman tungod sa imong mga kasalanan. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation, now the door of eternal life is now open. Bukas na. And how do you walk through it? Bisag kinsa nga motuo kang Ginoong Jesucristo shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you sit, karon, nga nagalingkod ka diha, adu na kay gayon, and you have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Ngano? While your head is bowed, your eyes are closed, that means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions. Volition or free will belongs to the soul. Og niinig yung higayuna in the privacy of your soul, forming these sentences in thought only inaudibly. You can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Magampo ta. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. Challenge us by these things, O Lord, for we ask it in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen.